Hello guys, good evening. Nagabihan ta guys, no? Kay syempre gabi maning dramahan no ang mga aso ni Kuya Goliath. And this time mapay paghuman guys no sa drama o dito ta maglangan no ato da yung i-upload guys after ta no makahimaning intro. Anyway, ang istorya guys no according sa thumbnail is adunay title nga ang lumay ni Mikmik atong sayron guys no kung unsa ang tanhaga nga naglingin sa lumay ni Mikmik no. Kinsa mangga ang iyang gilumay guys og nganong niabot man sa point no nga need man siya nga maglumay, di ba? Para atong masayaran guys ang istorya ato nang paminahon. Again, this is mga aso ni Kuya Goliath. Happy listening. Halo mga bata, kumusta kayo tanan? Oy, ni Arte daghan mga kauban ron din kay nag-record ba ron sila si Ma'am Teresa sa IFM kanang unsa da Ate Bertes? Kanang Dear IFM. Oh, maunang ni ata karon nya kusog ba kay ni binawan ni akong miga taw si Daily Rakaskio. Ang anak ni Kuya Dudong Kaskio diha sa Cordoba. Kumusta mo diha? Kuya Dudong Kaskio in Daily Ra. So apong anak sa ato ang pinalanggan itong konsyal dia. Uli ka primary mo dito sa Bien o ni Bohol ato babot nga konsyal po sa Bien o dito. Nahala mga bata, mga kasama. Di lang kita magsulti. Ani ang unang akto. Unang adlaw sa akong sugilano ninyo nga naguluhan. Ang lumay ni Mikmik. Papila ko niyo duha pi, sige na. Dili mi oy. Di mi. Oh, di man ka naman amigo ba? Ina ni na. Bitaw dili man kana mo amigo. Dili ko nila. Papili ka sa among duwa. Dili ko nila papilas duha. Gusto ko magduwa. Gusto ko mo apil. Dagan. Pagtaong ka mo pinagas-pikas. Kaluoy sa bata. Kanunay ko siyang makita nga magtungko din sa tungod sa akong bay. Sprekitag. Nening punuan sa kahoy, sige lang siyang. Kita na kong magpungko. O kanunay nga magilak nga magtanaw sa ubang bata nga magduwa. Uy, tunay o sa kabata nga ni Dol niya. Hoy, away dami. Kuya ni mo tanawon diya, oy. Sige makakilak-kilak diya. Tawali sa inyo ka. Ay, ayoko yung tukmod mo. Ya, pauli na lagi sa inyo. Mau. Andiri, nagod na kay Gugod. Ayaw pa. Ay, agay. Sprekidik. Maldito ng bata. Kitok mo ng bata nga. Wa, manghilabot nga. Kipatingan pa. Patirag maayo, Sprekidik. Bata. Dili maayo ng imong gibuhat, Egyo na maayo. Kinadili, maya, ang magpasakit ka sa imong isigataw. Kinadili, ang dili mo respeto sa isigataw. Wag yun sa kaloy. Ay, sikihan og pati ng bata. Kahit yung kagono. Oo, di ka pawa dia. Pawa dia ba? Magduwa mi din sa ilang punuan sa kahoy. Pawa di ba? Oo. Dili ka na mo kauban. Di ka na mo. Sikihan na ni mo siya pati. Pawaan yun na siya ba? Pahawaan na si Iking. Ganahan gina kag sigihan kag pati na. Kay di mo kang barog ani pep. Agay. Ala ba? Natumba og galit si Antoy. Ano ka to yoy? Antoy ano man ka oy? Dali barog. Uy, Tabangi ko ninyo, agay. Ay na pabarugo na to si Antoy na. Tapangan na niyo. Oy. Ali atong tabangan. Barog. Hindi ko makabarog, anan. Sakit ka kontil. Dili ka makabarog. Ano man?
Anak, nagunsa man ka din is gawa sa ato, ha? Ano lang pa? Paabot ka ni mama. Anak, adto sa sud, pagpaabot ni mama nimo. Sige na. Ano lang ko paabot ni mama pa? Oh, nak, ngano ka, uy? Kalit mo ka niyang iparong ka kalit na luka. Ngano ka? Pa, Hala, si Iking ay! Hala ka, Iking, nasuko pa ya ang mamang papa ni Antoy do! Unsa nang ilang gisulti, anak? Hala! Ha? Hala, Iking! Hala, Iking! Ha? Hala, Iking! Hala, Iking! Bantay ka lang to! Bantay ka lang to! Unsa to ilang gisulti, anak? Unsa ni suko ang papa ug mama ni Antoy? Ha? Iking! Anak! Iking, asa ka? Balik dire! Oh, nga naman to bata? Di dagan magkalit. Apaso na ko. Anak, boy. Ay, kakutas. Unsa ba nitabo ni mong bataa ka, ha? Nga naman ka, ha? Nga niya magandagan din sa punuan sa kahoy. huwag man ko mangaway. Huwag man ko mangaway ni Antoy, pa. Siya man nangaway na ko. Dili man ako. Dili ko niya kiaway. Hilom na. Ay, pastila ni mo. Hilom na kunubi. Ayaw pag sige hilak. Bebe, pasabtaon ako. Unsa man ginahitabo, ha? Nga ingon anak ka man kahadlok. May sakit man tili Antoy. Nya, wali sa kabarog. Unsa? Siya man anak po dako. Sige siya patid ako. Nya, mao to. Galit na siya natumba. Nya, dili na din siya makabangon. Oscar? Iking, nak? Oscar! Ay, minday sila. Wa may tao din kisabay. Ay, gipiyaan ra nga abli ang pultahan. Hain ka ang duha ay. Ites! Kisaron? Ites! Kaiso ko daron. Nasa gawa, suko man kaayo. Ay, may kay ni Aka Ites! Gina? Ikaw mo gud ay. Tan pa sa ha, kalma lang gud. Di mahimong ikalma. Hain ang imong anak, ha? Ha? Nga naman? Hain mga nagitis! Hain! Ay, kayon sabay sa akong anak diha ninyo, ha? Unsa isa, ha? Unsay gibuhat niya sa akong anak, ha? Nga di naman ni makabarog. Giunsa niya ang tiil sa akong anak. Ha? Unsa koy? Ay, time para good. Wagit kong makasabot ini da. Kaya sabi na hinahitabo. Ang imong anak mo ay makatubag anak. O giunsa niya ang among anak. Hain ang imong anak, hain! Ngano na itis? Ano na sila si Oscar ay? Oscar! May kay miabot na mo. Ngano ni, ha? Ngano ni? Kanay mga anak ba yan, ha? O sa gibuhat yun sa tira sa mga anak. Nga, gisakit naman siyang tira, ha? Di na makabarog. Unsa? Hoy, iking! Time pa sa arugod ginagod. Ayaw lang tulisuka ang akong anak. Bata man na. Unya imong tulisukon? Wabay ako makabuhat ana sa akong anak, ha? Wako'y labot og bata siya. Kaysa iyang kabata matud mo, nakahimo siya og bakol sa akong anak. Ay, puday pa masangil, uy. Kabata pa sa akong anak, anya, makahimos pagbakol sa imong anak. Kung sagutaw ni mo paghunahon na. Hoy, kamo ba? Panghilom ko mo, ha? Pasabta ko ninyo, ani, be. Gina, be, pasabta ko. Bay, kaloy.
Nganong ang ako mang anak ang inyong gipasanginlan sa nitabo sa inyong anak? Nga, kisa pa man diya, ha? Ang imo mga anak ang ikaway sa mga anak? Nagduwa na ba yung among anak uban sa mga bata? Yaway gina ng iking dito sa ilawom sa pruwas kahoy. Unsa? Onya sa unsang pagkaunsa nga kalit mang natumbang among anak, di naman makabarog. Dili man ako nangunag away ni Antoy. Hilam! Siya man. Marika, bakakon kang dako! Dire! Ayaw! Nganong ang ako mang anak ang inyong gipasanginlan sa nitabo sa inyong anak? Nga, kisa pa man diya, ha? Ang imo mga anak ang ikaway sa mga anak? Nagduwa na ba yung among anak uban sa mga bata? Yaway gina ng iking dito sa ilawom sa pruwas kahoy. Unsa? Onya sa unsang pagkaunsa nga kalit mang natumbang among anak, di naman makabarog. Dili man ako nangunag away ni Antoy. Hilam! Siya man. Marika, bakakon kang dako! Dire! Ayaw! Unsa man ka? Wa kay katungod mo bira-bira sa kong anak, ha? Wa man gani ko makahimo na sa kong anak? Ikaw na hinuon? King! Ayaw mo Gusto na, pag-away. Naong baya aning animal ay... Gusto na, igo na. Pinakasunod sila. Okay, ikay. Yung sila ni mga anak, ha? Hoy, yung sa'yo! Bay, mahimo ba? Ayaw lang singhaging akong anak. Mahimo ka mga makigsulti og hinay ba? Kang titingog yung hinayon. Mayo ka lang anak. Hindi man ikaw may natungdan. Di man ang imong anak ang di makalakaw. Ang maayo ini, ireklamo ta mo ha. Ipatawag ta bus barangay. Adto ta dito makabot. Oh my pa! Kaysa anhi mo din mag-isog-isog. Iharigiyot kita sa adlaw sa inyong panagatuban. Daghang salamat sa inyong pagsanong sa imbitasyon, Ma'am Marites ug Sir Oscar. Oscar. Niagid mi kap aron mausay bimas ka lang tarong yung pamagi ba kap? Aron ba dili mapuntas pa nag-away? Mao sa imong gusto kap. Kay among anak ang nagkanto siniro. Isip amahan ning atong barangay. Gusto ko nga hapsay og malinahon ang atong barangay. O karon magsugod na kita. Ikay una og tingog, Mrs. Gina. Ay, sa akong nahibawan, Kapitan, nagduwa ang akong anak kauban siya mga kaduwa. Unya kining ilag anak nga si Iking, ni kalit nagpaghilabot ug nangaway sa akong anak. Iya ko nuning gitukmod og gipatiran. Pero tawag hilak sa akong anak, uy. Sige tawag hangyo nga muhunong na ni si Iking sa pagpasakit niya. Pero wa gyud muhunong. Hangtod ka natumba og kalit ang akong anak. Ug wa na gyud makabarog pa. Og hangtod karon kap. Luoy kay kong anak, uy. Mabitaw ga wa siya makauban karon kay di man makalakaw. Ug mao kani among tuyo din hinga, gusto na mong manumag sila sa tabo sa kong anak. Aha, mao ba? Sige. Karon naging yun na sang bahin ng atong paminaon, Mrs. Marites. Kapitan, sa pagkatinuod lang, no? Wa gyud ko'y kalibutan sa maong hitabo. Nahibong na lang ko nga kalit ni silang miabot sa bayog isog kaayo nga nangita sa among anak nga si Iking. O kaluoy sa Ginoo na ay malumo nga kasing-kasing nga naluoy namo kap. O mahimo ba nga akong pasudlon ang witness sa maong hitabo, Kapitan? Efficient extra strength. Ala sa airport. Mao ni siyang inahan ni Inday Terry, Kapitan. Nakigsulti gyud ni siya nako kay dunay gisulti niya ang iyang anak. O kay naluoy sila namo, maong niya sila. Andam nga mo testigo og musulti sa tinuod nga nahitabo. Kung mao ka na, maayo. Pero dili gyud unta angay nga atong iapil-apil ang mga bata niini, di ba? Pero kay doon na may pagtugod sa ginikanan niini. Og mausay makahatag og kasulbaran.
Tugutan ko, apan ubos sa kondisyon. Dili ko gusto nga inyong pakito ng bata og dili maayo nga taras og tratamento. Dasig lang. Makasaad ba kamo ni ana? Isaad na mo, Kapitan. Oh, mong isaan kap. Ala, sige, Inday. Dasig lang, dasig. Andam ka na ba nga musulti? O, Kapitan, nagduwa-duwa naman mi ato kap. Kami ni Antoy ug ang mga kaduwa namo. Papila ko yung duwabi. Sige na. Yay! Dili mi ay, dili mi. Oh, di may ganani mo. Hindi man ta kami ko. Bitaw nuno, di ba, di man ta. Ay, apil! Dili ko nila panituloy. Dili ko nila papilo sa jowa. Gusto ko kumuduwa. Gusto ko mo apil. Sorry kaayo. Apil man ko nga wa magpa-apil sa duwan ni King. Apil sa ko nga niingon nga dili na mo siya amigo. Unya, sige gani ugilak adto si King sa may punuan sa kahoy. Nya gidol siya ni Antoy. Dahil ikaw kang ono. Hindi kang kumahawa diya. Tama ba? Magduwa mi din sa ilang puluan sa kahoy. Awa diya ba? Di Sa mo parang tuyo. Di kang balog na. Sigihan na nimo siya og patid niya. Awa na diha King. Sa og patid. Ganahan di ka sige patid ha. Ay di mo kang balog diya. Nga sige patid si Antoy ni King. Kahit lang nagkatumba si Antoy, nga dili na siya kabarog. Moto kung gitawag ang iyang mamagpapa. Mauday na nahitabo, Inday. O Kapitan, dili man ko tinuod nga si King ang nanguna og away god. Dili sa siya ang nanukmod og namatid. Si Antoy man. Unsa? Unya nga ang ako mga anak ang natumba og di na makalakaw. Mauman bitaw nang gidagyod na mo dinhi kini sila si Terry. Aron sila gyud mismo maimusulti ninyo sa tinuod. Kaya ang bata mo ay nakakita mismo sa nahitabo. Witness na. Adeli, oy! Usa may buti pa sa buti nyo, ha? Nga waysa ang inyong anak. Jutay kahilom lang, ha? Dasig lang, dasig. Ako na sad ang musulti. Ha? Paminaw mo. May gani kay nahusay ra gyud ta dito sa barangay town. Ay, mao gyud. Pasalamat kitag dako ni Masing. Kay iya gyud gitabutan taon nga makasulti ang iyang anak. Maulag yun Napamatud-an gyud taon nga waysa ang atong anak. Pero unsam day kahay nahitabo sa ilang anak, no? Nganong kalit man nga dili na makalakaw? Bitaw, no? Mausa na akong nahibudgan, tes. Ay tuod. Hay mendes iking. Wala des gawas. Diha naman to. Bida ay pangitaara gud bi kay hapon na. Manihapon na taron human ko makaluto. Oh, sige. Naartos kawanan. Nagduwa to. Niyadag silang bata din sa akong bay. Din sa dakong punuan sa kahoy. Alang. Sprikitek. Murag nagilak na sad na siya. Naluoy kay ko niya. Anaw na siguro. Na magpakita ko niya. Hello! Ligala! Sprikitek! Ano kalit kami ito nga? Kinsa maka?
Niya na silang bata din sa akong bay. Din sa dakong punuan sa kahoy. Alam, sprikitek. Murag nagilak na siya. Naluoy kay ko niya. Panahon na siguro na magpakita ko niya. Hello! Higala! Sprikitek! Ano kalit kami ito nga? Kinsa magka? Ako si Mikmik. Pwede makikigala ni ba? Time pa. Di makagikan. Anong kalit ra magkagtunga? Ngay bong ka. Naraman ko diya magpuyo sa kahoy. Oh. Ha? Sa kahoy? Oh, kana good. Kanang dakong punuan sa kahoy. Ako diya magpuyo. Ha? Nakay Baides babaw? Oh. Tanawon ko na ako, be. Wala lagi. Bye-bye. Wala lagi bye-bye din sa ibabaw sa kahoy. Sprikitek, waman ko diya sa ibabaw sa kahoy good. Tiyaman ko sa sud sa punuan sa kahoy ng puyo. Oh, ngi. Kinsa di ko? Ma! Pa! Ma! Bisag, pusyagit pa ka. Di ka nila madunggan. Ha? Kinsa di mong tuyo na ko? Gusto naman kong makikigala ni mo. Ospon ko, ako si Mikmik. Ikaw, Ako din si Iking. Ricky ang tinanda ko ngan. okay. Ika lang, Ricky. Iking. Bangis, di ay. Iking na lang akong itawag ni mo. Kay mo man siya itawag nila ni mo, di ba? Oh. Igala na ta, ha? Di man ko mangilabot. O, tanang ko. Inoon, utabang ko sa mga tao nga buotan og puti og kasing-kasing. Ay, dili puti, putli, di ay. Aha. Daan palagi ko. Oh, naanan siya ng punuan sa kahoy. Ganahan kaya siya diya, oy. Bigan ibi. Akong duulon. Oh, time pa. Hala. Mula doon na si kaistorya. Pero, may laing tao diya. Siya ramang usa. Ay kung ingna nga, nag-istorya-istorya siya nga maorang usa. Iking! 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 Oh, si Papa? Kinsay ka istorya ni mo, ha? Matod ko, kinsay imong ka istorya. Siya. Oh, ha? Kinsa siya? Nagtudlo ka pero may tao diya. May tao diya, good. Kita naman duwa din, eh. Naunsa ka, Iking? Di manggod. Namanggod akong higala. Usay higala. Kana o. Ako na siya higala. Bago na ako migo. Si Mikmik. Uy. Limbawat na palahibutan mo. Ay, pagtarong niya, ha? Ayaw gani pagbinuang. Dili siya matuan mo. At di man siya makakita ng ko. Hikalang Iking. Ha? Sa ito pa? Ako rin makakita di mo? Sprikitek. Oh, hikalang Iking. Pwede imong pakita na akong papa. Rumutuos siya nga tinuod niya na ako. Dili pa karon higala. Di ay pa?
Pero nga naman, King, tanaw, mumura na ni mauli kalakihan, ha? Isa pa. Dali, mamauli ta! Dali! Isa pa. Tara, mamauli na kita! tika lang mikmik. Tika lang mikmik. Ako bigi ko yawan ni mo, eh. Tara na! Palo ka dali. Dala! Oh. Unsa? Hinaya kang tingog mo. Hingnay man bitaw to. Madunggan ta sa bata. Ay, buot ni mong ipasabot. Nabuang ang atong anak. Ito eh, ikaw sad ba? Buang kita yun. Ay, kung taka-taka di ako. Ay, kun mao, unsam di buot ni mo ipasabot sa imong kiingon nga nagyaw-yaw og siyara ang atong anak. Nga murag naigi ka istorya nga siya-siyara. Ay, ulaki. Ako bina dito. Ako ang naka-witness. Ha, ma? Ako ang nakakita mismo nga naa siya gika-istorya. Kinuo ko. Huwag ka na maengkanto ang atong anak, Oscar. Kini, uwa ka na'y amigong duwindi ang atong anak, Tess. Wala tingali ba'y og abya ng atong anak, Kar? Kinuo ko. Dili ka nakuhaon sa mga engkanto ang atong anak, Tess. Tingalig doon ay kaluha ang atong anak nga engkanto. Sapa di, oy. Hanggaw mo ka di, oy. Sa? Hanggaw kang nakuktakal kang tabi. Nga lugutang nga na may kaluha ang atong anak engkanto. Nga usaraman siya nga nigawas diya sa imong bilahan. Ay, engkanto gani ang kaluha, maong dili makita. Libaw sa malibunto ni mo. Di, oy. Sapa, oy. Walay ayo na ito istorya na. Tuog na, oy. Tuog na. Ay, minatay nga nagbaklay. Ay, nahog na noong Ay. matid man ka. Ano lang kung magpaabot ni Papa? Hindi pa tumabot. Ikaw ba niya si Jasmine? Iking mo ulit na ka? Hi, Iking. Hi. Halang nganong nitutukan ako, Iking? Bitaw, tutok lagi ka niya, Iking. Ngano ka? Hi, Jas. Sige, palik. Ngay na magkukaganina ni Just Good. Bitaw. Pagwapa kiniyo eh. Hi, Ricky. Sige lagi kang tutok ni Just. Waoy. Wa ko no. Sige ra pa. Terry, tana na. Na, sige, oy, tana, oy. Ato na may Iking ha. Sige, bye-bye. Ikaw lang, Iking. Hi, Jas. Sige, palik. Ngay na magkukaganina ni Just Good. Bitaw. Pagwapa kiniyo eh. Hi, Ricky. Sige lagi kang tutok ni Just. Waoy. Wa ko no. Sige ra pa. Terry, tana na. Na, sige, oy, tana, oy. Ato na may Iking ha. Sige, bye-bye. Ikaw lang, Iking. Ano na si King? Isagay ba nagkalito? Sa pada siya. Kuyawan ako ni mo eh. Ano naman ka din na? Tiyan hilang ko. Sorry. Ha? Siyak bakitan kanila? Dili sila makakita nako. Pero ikaw, nakitaan ti ka gani ha. Sige kag tutok atong
Imong amiga. Ha? Takara ka. Oy. Di ka may mong mamakak nako. Nakita yun nako. Naibagkwat. Naibugato no. Naibugato. Kinsa nga ni pangalan to? Jasmine. Di ba? Daliki kang nakalitok sa Jasmine. Sa ato pa, sakto ko. Naibog ka ni Jasmine. Wa baya. Bata pa man ko. Di man ko pwede maibog bata. Ay, namakak. Bad ba yan ng mamakak? Bata pa man ko. Kay bao ka to, kay bao kay kuato, oy, katong Jasmine nimong naibgan. Kay diligid, tiri ang pangan nga gitubag nako. Jasmine yun. O gani, iyang angga. Jas. Oy, naibog ka ni Jas, no? Bad man gunagod. Bata pa gani. Ibog-ibog na. Ikaw, bata pa ba ka? Sulti na ka na ibog-ibog. Di naman ko bata. Ha? Dako naman ko. Kasi dako. Ang kagamay ni mo. Gamay pa manggani ka na ko. Gamay lang ko. Pero hingkod naman ko. Unsay? Hingkod na nga akong pangidaron. Ingunin nila nga akong bayhon. Gamay nga murag bata ang bayhon. Apan ng panghuna-huna. Hingkod na. Sprikitek. Kami sa among gingarian, managsama og bayhon. Ansa? Anak! Si Papa. Anak! Siya? Anak, pagdali. Pa? Pagdali. Ang imo mama. Gida sa ospital kataki! Unsa? Ma. Ayaw kaguli galang iking. Di ako ihatag ni mo. Buyak na gamay. Abli higalang iking. Dakang kwarta. Just please. Maluoy ka. Sugtan ang tawag ko. Iking sorry gid kaayo ha. Inamigura gyud ang akong pagtan-aw nimo ug wa nay lain pa. Ano di mo gikaganala ko? Wala kay problema. Hayain na niya ang imong kinabuhi kung sugton lang ko nimo. Isurity ka sa bisan asa nga suok sa kalibutan. Bisan asa ang gusto nimo nga nasod nga imo atuon. Dalon ta ka dito. Kung maminyo na niya ta, imo ang tikang prinsesa sa atong panimay. Yatag ko nimo ang tanang kalipay o kaharuhay. Pagkaon og mahalong tika hangtod sa akong kamatayon. Pero mag-unsa man ang tanan kun way gugma nga nagpatunga ini. Naigugmam ko nimo kadto pa. Sa mga bata pa ta. Nagkagusto ko nimo. Hangtod karon. Naigugmam ko nimo, just. Ano sabihin dili nimo magustuhan ako? Dato ko. Doon ay negosyo. Nya, gwapo pagi ko. Ano di ba kanako? Gigong mati ka, Jas. Pero wa ko mahigugma nimo iking. Mahal ka lang buwang ka. Pero wag kay gamit. Way ipik. Pila na katuig ko nga nanguyab ni Jasmine. Dugay na. Pero hangtod ka nun, wa pagkikusog ta. Utro ka tsukulita ka. Kuya! Ayun ni kilabay, oy! Ako na lang natin! O kuhala, imo na na. Pwede ang siling buwak. Ako na lang sabni. O, dadanan tanan. Total, wa man ay silbi. Nagmahal-mahala na sila. Mga way ipik to. Di ka na si Jasmine, ana. Pila na katuig ko nga. Nagpalitog yun, ana. Aron ihatag niya. Di ka na kayo. Huwag i-epekto para niya.
Salamat, kuya, ha? Makalagot! Di ni mahimo. Dili ko musugot ka, dili ko magkaangkon, Jasmine. Dili. Mikmik. Galang Mikmik. Unsay akong ikalagad nimo, higala ko. Galang Mikmik. Tabangi ko. Wala namang di ko'y paglaom pa eh. Ikaw na lagyan ang may mo magkatabang na ako, yun eh. Murag, ako gyud kayo kag problema. Sprekitik. Bahay na banasad ni Jasmine. Dili ko gustong makakita nimo nga magmasulubon higalang iking. Gusto ko nga kanunay kang malipayon. Unsa man? Gusto ka nga taga na sa tika sa pitaka nga imong gusto. Nga puno sa kwarta. Ako magkinanglan na higalang Mikmik. Sprekitik. Sige. Unsa may imong gusto? Daghang lamiyang pagkaon? O ako magkinanglan na. Dili na ko batang kamay. Sama ka na ito nga. Madalag og amaam ni mo. Aron nga mawa nga akong kagulog, di na mo hilak. Sprekitik. Unsa man di imong gusto? Gusto na ako nga tabangan ko ni mo nga sugton ko ni Jasmine. Dili ko makadawat na mapakyas ko. Nga na ako ang tanan, di ba? Ano, di man siya nako. Dili ni na ako madawat, Mikmik. Himula ko ang tanan. Gamaan ko lang ako si Jasmine. Unsay gusto nimong akong buhaton? Di ba gusto ka man nga magmalipayon ko? Siyempre. Hikalang iking. E di, pues, tabangi ko. Nga mahigugma si Jasmine ako. Buhata, utob sa imong mahimo. Tigalang Mikmik. Pahay na. Sige, hatakan ko ikaw sa imong gipangayo. Pabuta ko sa makadiyot. Oh, ano siya na? Higalang Mikmik. Niya, dawata kini. Ano siya ka na? Sprekitik. Usa ka lumay. Lumay ni Mikmik. Oh, ano siya na? Higalang Mikmik. Niya, dawata kini. Ano siya ka na? Sprekitik. Usa ka lumay. Lumay ni Mikmik. Lamay? Kanang sud sa grapa? Diba? Mo imong gusto na makuha ni mo si Jasmine nga mahigugma siya ni mo. Oh, Pues, makatabang ka na ni mo. Gamita ka na. Isagol ka na sa iyang im na nun. Og makita ni mo ang resulta. Human siya makainom niya na. yes. Mataga na gini katumanan ang ako mga pangandoy. Namang ko na ko Jasmine. Salamat kay higalang Mikmik. Sige na, Tiri. Please. Tabangi ko nga moban si Jasmine nato. Nadi maguna hilig og laag si Jazz Iking. Kay ba na bitaw ka ana nga Maria Clara kay na naragi na bay. Dili man nalaagan gud. Ibaw lagi ko, anak. Mabito nga patabang ko nimo. Nari jud ko makapasaling nimo anang night out. Maybe mag-coffee. Basin mo sugot na. Sige, ana na lang. Sige ha. Pasalig na ko nga madani mo si Jasmine. Okay? Asa man kanong iking, ha? Purma kinay. Nakuha pa? Kadit? Ikaw, ha? Nga sa ato pa. Surrender ka ni Jasmine?
Surrender ko taon, di na may tabo pa eh. Di pwede nga mo give up ko. Kaya di ko makadawat na mapakyas ko pa. Salamat kay inyo. Gidawat na ako imbitasyon, Jess. Ter, Salamat sa kayo sa imbitasyon, Iking. Pasensya na kayo ha nga. Di nila gyud pwede si Jasmine. Di man siya muuban at tuta sa giingon ni mong night out. Sorry kaayo ha, Iking. okay lang. No need to say sorry. Nakasabot man ko. Dako na kayo na akong pasalamat gani nga. Huwag ko ninyo Indian ha. Ricky! Ricky, your order, sir! Oh, wait. Ano nga itong order? Excuse ha. Ako sa kuhaon. Sige, sige. Relax lang mo diha. This is it. Pansit. Makahikayo na ko ubutang sa kape ni Jasmine Ining. Lumayo yatag ni Mikpik na ko. Excited ako. Kaya natin sinyo, Jess. Thank you sa pagkatad ha, Iking. Iking, ani lang sa ko. Aron nga, dili na kamahago og hatod na ko. Nga ganahan pa man sa ko nga magpundo na diri sa ilahang jazz. Di pa ko ganahan mo ulis amo. Sa'yo pa man sa good. Sige. Okay lang. Kadit ha. Pablihan sana ko pultaning sakinan. Ay, ayaw na eh. Kami na yung manaog. Terry, na. Dali na manaog na na. Pablihan na kita mo. Wait. Oh. Naog na, Ter. Naog yun mo. Pablihan ang tata mo. Ay, sorry kaayo. Nanaog na mangod si Jazz. Okay na lagi, King. May ikog binimo ay. Sige ha. Thanks again. Bye. Okay. Bye. Palpak man lumaymik. Wa man mo epekto ni Jasmine. Ako na gutong gibutang sa iyang kape. Nahurot kaya ginom ang kape. Yaw man. So wa pa mi mamauli. Ngaon pa mi. Ituyo ginakog dugay-dugay aron maobserba na ako ang epekto sa imong lumay. Pero wa epekto eh. Sprekitek, mao ba? Imposible. Wa pa may tabo. Amo palpak ko, higalang ni King. Kalagot eh. Yan sa man na to. Di man ako makatabang ka na ako, di man di eh. Wa man di kay ayo, nga pagkahigala. Apil ako makasali ko nimo. Palpak ka man di eh. Higalang ni King. King! Abay itong kahat! Pagdali! Ano naman siya? King! Oh. Papa? Pagdali! Ato ato mong bisita! Bisita? Yan sa? Iking! Ay, kadiyot lang da, Jasmine, ha? Itawag naman bitaw siyang papa si Iking. Paabot lang kadiyot, day. Iking, hain ka! Iking! Niya naman dihay ka! Iking, I miss you! Oy, Just, oy, nga no good town ni. Iking! Naunsa na ni. just, Gagakos magitso! just, Ay, Gimingog na kit ko ni mo pa. Kanang wa makamuat sa bay. Wa kami nga na po. Kakusag paus na ko, uy. oo, kagsapon na, kagsapon. Naunsa ka man, uy, kaksa ba? Oscar!
naabli ng pultahan. Ni gawas na. Kinsa man. Kinsa pa magudi ay. Good morning, tita. Tito. Oh. Ala, Ginoo. Oh. Iking. Ma? Sama na. Unsa man na, ma? Sus, ipaklaro pa yun ni mo do. Usay mong gibuhat ni Jasmine, ha? Tito, tita. Salamat sa inyong pagtugot nga ani ko matug, ha. O gusto lang akong ipahibaw nga naanay na hitabo na mo ni Iking. Unsa? Ba, King? Sudihin na lang gud sila, King. Ano man, ikaawaw ko ni mo. Ang kuna pa, nga imo na kong nailabtan. Ayaw ka pala ka, ganahan man sad ko. Aron, maako na ka. Jesus Maria Jose. Gusto ko nga magminyo na ta, Iking. Ha? Sus, ipaklaro pa yun ni mo do. Usay mong gibuhat ni Jasmine, ha? Tito, tita. Salamat sa inyong pagtugot nga ani ko matug, ha. O gusto lang akong ipahibaw nga naanay na hitabo na mo ni Iking. Unsa? Ba, King? Sudihin na lang gud sila, King. Ano man, ikaawaw ko ni mo. Ang kuna pa, nga imo na kong nailabtan. Ayaw ka pala ka, ganahan man sad ko. Aron, maako na ka. Jesus Maria Jose. Gusto ko nga magminyo na ta, Iking. Ha? Makikminyo ka sa kong anak day, Jasmine. May pikto kita eh. Di ba nga wa man kay gusto sa kong anak? Kisa nag-ingon. Kisa nag-ingon, ha? Ikaw, Gol. Huwag mo ka mag-ingon nga ako'y gusto ni Iking, tito. Dako kay ko gusto niya. Naigugma ko niya. O di na ko gusto nga mawa pa siya sa akong kinabuhi. I love him so much. Iking, I love you. Gusto ko magpakasal na ta. Ikaw lang, Mikmik. Hain ka. Pakita na ko. Ikaw lang, Mikmik. Ganina naman ko diri. Huwag mo siyang pakita na ko. Ikaw lang, Mikmik. Pakita na ko, be. Hain mo ka. Oh, ay, salamat. Ipakita lagi taon ka. Ikaw lang, Mikmik. Good news. Bipikto ng lumay nga imong gihatag. The best ginang lumay nga imong gihatag, Mikmik. Sa ako nang gingon. O pamita bumapalpak ang lumay ni Mikmik. Sama sa imong gingon. Nagtuo magkukutaw na sa una nga palpak ka. Ano ba, wa paghihinungdan ba? Kay katabang na ako. Kay, wa man din mo epekto. Mao imong gusto nga. Sa tanan imong kagustuhan nga may tabo. May tabo, dia dayon. Patuman kini. O gusto nimong ipugos nga may tabo dayon ang gusto nimong may tabo. Bisan dili pa angay. Pero, kuan, natuman naman ang akong ipangayo. Abi ni mo, Mikmik. Bibati na kong mas Jasmine ako. Ug siya pa gani ang namugos nga magminyo na mi. Di ka ba malipayon sa akong kalapusan, Mikmik? Malipayon man. Malipayon ko nga nagkapot mo na ang imong gipangandoy. Higalang Iking. O ginaot nga magmalipayon ka o ban Na yung ko din his inyo. Kumusta naman ang kinabuhing minyo? Ay, okay na gid kaayo. Malipayon ko kay kauban ko ang tao nga akong gigugma. Pero tempa. Nagkabantay ko, nidako lagi ka. Nanambok lagi ka, Just. Lahi kay ka sa una nga slim and sexy. Di manambok nga, dako man ka na siya counter. Ay, mao ba? Uy, balunga sa Iking. Uy. Yahe maguho. Di man pato kong badlungon.
Halos tulog ka plato gud nga kanon ang mahurot niya na niya. Uy, Dako kay kaon bayhana eh. grabe sa di siya, Hala ha, kung makabundak og ingon anak ni Jasmine ha. Bagay ko ng amiga nimo. Masin maminaw na nimo. Ay, nagitanaw ang lawas na niyo. Sakit kay kag sinultihan, King. Bumagay prino-prino sa imong mga tinupagan ni Terry, Ay, kay tinuod, masad bitaw. Padlongon ti ka, nga iyo kay palabi, ana. Ha? Sukad mahinog daghang ikanon. Na, puno gyud. Punan pa, napaisarize. Amo na resulta sa imong lawas. Baboy na ka. Pati ka! Uy, hala. Murag urong timing man ang akong pag-ani dinhi. Uy, ikaw masagod. Uy, grabe sa kasakit imong sinultihan ni Jazz. Mura makagawa kay love niya. Aw, mayingon-ingon gyud ana. O karon ng sumpay sa akong asoy kaninyo. Hoy, Iking, ikaw ba? Gahapon pa na way gawas-gawas si Jasmine sa inyong kwarto, ha? Way kaon-kaon? Am-amin to dito ka. At ditong pagkaon dito. Aw, mayinoon ma. Ano nga, mudaot na siya. Oh. Jasmine. Dali, pangon sa. Di ako'y dang pagkaon. Kaon sa ha. Kahapon pa man taon kaway kaon, day. Uy, ginuko na kurog man ni siya. Uy, kainit ba ni mo? Ikeng! Keng! Salamat, love. Sige na. Dali na kayo. Ano dili ka na maglubog? Di na ka ati manonon. Piyato bang be kay tapuan ako ng agtangay mo. Oh. Sabi na itabos yung now. Kaya nga naman. Dagka bang butoy-butoy nga mitulog, anak? Murag, dagko kay nga bugas-bugas. Daghan ra ba kayo? Kapit mapuno ang imong naong. Luurat ang naon, uy. Ano dili man ko nimo paubanoy? Ay na lang lagi. Ano pag-kuyog na ko? Dili lagas bay. Sa una, di ko nimo ibilin. Bisan asa ka, gusto ka, kuyo ko nimo pirmi. Na ako pirmi si mo tupad. Di ka gusto nga mawa ko sa imong pananaw, pero karon di ka awaw na ko nimo. O sige, ang kunan ako. Kauwaw ta ka. Mawaw ko nga magkuyog-kuyog ka na ako. Di ko ganang nga doon ako'y kuyog. Kitambok na kay ka. Halos maglisod na kay paglakaws ka dako. Wala pa'y naong ni mo, napuno sa dagkong bukas-bukas. Amot ko kasabot, naunsa ka. Sukwahay ka kakanad to. Nawa ang imong kanindot, kasiksi, kagwapa, kahami sa panit, o kamimi sa kutis. Di na gid ikaw ang Jasmine nga akong naibgan. King, pero love mo ko nimo, diba? Kaya ako love kay tika, King. Please, ayaw ko kiyai. Please, love me, bisag ingon ini na kurun. Hala ka na. King! King! Ang Jasmine nga akong naibgan. King, pero love mo ko nimo, diba? Kaya ako love kay tika, King. Please, ayaw ko kiyai. Please, love me, bisag ingon ini na kurun. Hala ka na. King! King!
Jasmine nga akong naibkan. King, pero love ako ni mo, diba? Kaya ako love kay Tika King. Please, ayaw ko kiyai. Please, love me. Bisag ingon ini na kuron. Hala ka din. King! King! Jasmine nga akong naibkan. King, pero love ako ni mo, diba? Kaya ako love kay Tika King. Please, ayaw ko kiyai. Please, love me. Bisag ingon ini na kuron. Hala ka din. King! King! Jasmine nga akong naibkan. King, pero love ako ni mo, diba? Kaya ako love kay Tika King. Please, ayaw ko kiyai. Please, love me. Bisag ingon ini na kuron. Hala ka din. King! King! Nabuhi ka dili di mo damon. Luwa na siya. Yalang Mikmik, kadot lang. Gusto ba ko makigsulti ni mo? Ikaw lang Mikmik. Mao ka na nahitabo pa, ma. Ibaw ko nga maglisod mo og tuo karon sa akong gipanulti. Pero mo ulit tinuod, ma. Pa. Wala din sa punuan. Sa kahoy ang ako higala si Mikmik. Ibali na siguro siya og lahi pinuyanan. Napasikitan manggun ako siya. Nahanaw na sad nga murag buwa ang pitaka nga yang regalo nako. Kaya dili mahutdan og kwarta. Mao ni ang tinuod nga nakatabang nako nga nahimo kong ingon ini karon. Nawa na sa naglumay ni Mikmik nga ipikto ni Jasmine inungdan nga yan sa kong gibiyaan. Nawa na sila tanan ako. Anak, ni apa mong papa ni mo. Mao ka na. Unungan ka na mo, do. Dili mi mo talikod isip imong ginikanan. Mao ka na, anak. Ang mahinungdanon nga nakaamgo ka na sa imong kasaypanan. Ka na. Salamat ba? Pa. Wa pag hindi ko magkasabot kung sa tinuod na kahulugan sa gugma. Nagtuo ko nga gugma na katuga kong ibati ka, Jasmine. Hinungdan nga, namugos kong pangayo sa lumay ni Mikmik. Pangisuya na ko sa kuhigala. Natanilan ko sa pisikal nga kanindot ni Jasmine. Huwag dili tinuod ka kong mga kukibati. Nahinamdo ko sa gisulti sa kuhigala. Ang matuod nga gugma, dili kini pangitaon. Dili kini pinili. Og labaw ng dili kini pinugos. Basta na lang kining moabot sa imong kinabuhi. Adili ni mo damon. And ayan guys, ano na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa mga asoy ni Kuya Goliath. I hope nga nalingaw mo guys no og na po tay nakatunan nga mga pagtulunan karong adlaw. 1,171. I hope nga po nakatunan guys no natay nakatunan o kung namoy mga opinion na reaction sa nadunggan nga drama, paki-comment na sa ubos guys no para atong mabasa sa sunod upload na to no sunod Sabado. So mao na to guys. That's wrap up for our today's episode guys no. I hope nga nalingaw mo no. Since na kay nawa na ko guys no sa akong istorya.